Mayong hapon mga kamatis. Break time man na pa 20 minutes. Ang topic na to karon ang mga nagkalailaing henerasyon. Una, silent generation. Ang silent generation natawo sa tuig 1928 to 1945. Ang mga tao sa silent generation natawo sa panahon sa dakong kalisod tungod sa gubat. O giila sila sa pagkaresponsable, masaligon, o mahigugmaon sa tradisyon o sa pamilya. Kini nga henerasyon wala kayo magpakita og opinyon ug mas gusto nila nga magpuyo ra sa hilom. Ang ikaduha mao ang baby boomers na tawo sa tuig 1946 to 1964. Ang mga tao nga natawo sa panahon nga ang kalibutan nagsugod pagbangon human sa World War II. Ang ilang henerasyon nagtan-aw sa dako nga kausaban sa ekonomiya, teknolohiya ug kultura. Giilaw sab sila sa pagtrabaho ug sa ilang loyalty sa trabaho. Ang ikatulo mao ang Generation X. Natawo sa tuig 1965 to 1980. Ang Generation X mao ang mga tao nga nagsugod pagdako sa panahon sa mga kausaban sa teknolohiya ug kultura. Sila ang henerasyon nga independent, dili-dali motuo ug adunay mas daghang pagduda sa sistema. Sila kasagaran nakasaksi sa pagsugod sa computer age ug sa modernong teknolohiya. Ang ikaapat mao ang millennials o Gen Y. Morning tuiga nga natawo po ko, no? 1981 to 1996. Ang mga millennials kay mga tao nga nakasaksi sa pag-uswag sa teknolohiya. Gilasab sila sa pagka-adaptable sa mga bag-ong teknolohiya ug usay giingon nga sobra ka tech savvy o mga techie, no? Then sila usab kasagaran may mga strong values bahin sa social justice o environmental awareness. Ang ikalima mao ang Generation Z. Natawo sa tuig 1997 to 2012. Ang Generation Z mao ang mga bata nga natawo sa panahon sa internet o smartphones. Sila sab ang tunay nga digital natives. Kay balo na sa teknolohiya sukad pagkabata. Ang ilang henerasyon usa ka diverse and entrepreneurial group nga nagtan-aw sa mas daghang kalibutang konektado. Ang ikaunom mao ang Generation Alpha. Natawo sa tuig 2013 hangtod sa present. Ang Generation Alpha kay mga bata nga natawo karon og sa umaabot pa. Sila ang nagtubo sa usa ka kalibutan nga puno sa teknolohiya. Ang ilang edukasyon o pagdako nagagad sa kalibutanong teknolohiya o digital world o advanced nga mga teknolohiya. O mauna atong unom ka mga generations. Ikaw, asa man ka nga generation na belong? Comment below.